Lab, udto karon na. Pogba naman! Tingnan ni mo lab. Uy, naglambing-lambing lagi ko sa imo ha. Di man kapakis. Kiss pa gilitok! O mga kay banot bras! Tutbasan pa din yung pangaglab. Power ko drepe kabalong natug ta kay kapoy ta! Lainan ni mo lab. Uy, siguro gikapoy ka sa imong babae no. Ano po na babae lagi! Nga naman di ay. Anong wala naman kay time sa ako maglambing-lambing? Di kapoy gani ko no! Gikapoy, halos man gani di ka mudulog sa kuha tagagabi. Sos! Sumuo lagi ng naong ni Moy! Sa ato pa na kay laing naw nga giganahan. Anak po! Awa ba awa! Awa ko drepe! Asa man ka mo adto? Bulakaw ko kay gikapoy na ko sa sige na tog away! Mulakaw ka kay nakay kaabot dito. Mulakaw ko kay mapahangin ra ko! Babae! Sige, pagtuman jud. Pantay lang ka na kung makitaan ta ka nga nana po kay kauban babae. Katilaw jud kas kuha. Excited ako, mahatag na ko ang Erox akong baby. Kasi palagsa na may magkita, ihatag na ko tanay ang kalipay. Pak! Ganon! Ay! Na siya! Uy, years! Ganyan ka, Dre? Uy, lain na ni mo, hindi ka matawag sa tong CS pa. So, yun sa manay mo yung gingon nga, nakiihatag sa kuha. Kung ihatag si mo ha, ang akong pagkababae, Char! Ay, bayota. Kung sa manay na, day? Diba, gikapoy nakag-drive sa imong TMX. Oh, nga naman, day? Palitan na kag Aerox. Kini, salamat kayo. Ay! Sa. Naon sa manay mong naong? Porcelain ne. Ako na nakagamit ani. Si porcelain? Porcelanang aling. Mura kag litson nga napagod ang naong. Oy, langga, di jud ka mo appreciate sa akong kagwapa ba? Gamot ka nila. Ah, may mo gigong gipalitan ba? Love, mao di ay. Di na jud babae ang kakita. Bayot ma.